kinsa nagpasakag sumbong batok mga opisyales sa Mira Interactive nga may resulta sa pagkumpiska sa ubay-ubay ka mga computer ug pagkadetini sa unong kaakusado. Oktubre 28 girombo ang Mira Interactive agis usa ka search warrant kay matud pa kinawat ang mga computer nga gigamit sa maong online advertising company. In the search warrant which was executed last Friday, some of the items stolen from Cagayan de Oro office of Sticky Media were found in the Mira building. Upon the instructions of Gas Rodano and his officers, the employees in Davao took away all the equipment and brought them here to Cagayan de Oro. Those computers are new. Those are not computers nga gikan sa Sticky Media. Utangan matud pa si Turner sa mga kanhi trabahante sa kanhi kumpanya ni Turner nga Sticky Media. Busa nakadesisyon silang mubulag ng kumpanya o nagtukod sila sa Mira Interactive. Ang mga kliyente, nagiservisyohan na mo, mubayad kay Michael Turner, and then si Michael Turner, mubayad sa mo because subcontractor man me. Gidepensahan sab ni Palyug na ang giisyong search warrant ni Judge Eliotera Algodon. The judge took painstaking hours to ensure that there was really basis for the issuance of the search warrant. In the course of the raid, there were several items there which were used as instruments of the crime. So they were taken. Misumbong ang mga akusadong dunay pipila ka gamit nga gipangawat sa buhatan sa Mira human sa raid. Apan sumala ni Palyug na wala na siya'y kalabutan niini, kaya ang mga pulis lang ang dunay kalabutan sa search warrant. Kasos violation of anti-fencing law, violation of the Electronic Commerce Act, ug estafa ang gisangat ni Turner batok Mira Interactive. Usa ka semana gikan karon takto na ang pagginagura sa makanhan